gipamusel mga katropa, pulos na nga angol. Tungkol sa transactions illegal nga drugas dito sa lungsod sa Tabugon mga igsoon. Yan na mga igala. May gani, kaya nangaangol rin sila. Detalye sa report sa Nato ginipiragi sa pagpamati ni Katropag June 14. Live report. Yes, John. Yes, naangol kining usa ka babae ug laki humani gipamusil sa wa pa mailhing riding in tandem dito ni sa may sitio Kolonya, Barangay Ilihan, lungsod sa Tabugon. Mga alas 7 ni sa gabi ini adtuning Mayo 21, 2026 sa kining mga biktima. Gilang sila alias Romeo, 47 anyos, residente ni Sporo Franco, Barangay Tindog, Midilian, ug kini si alias Rina, 33 anyos, malupi usab sa maong nga lugar. Sa report sa kapulisan sa lungsod sa Tabugon, sa concerned citizen gikan sa Midilian maoy nakakita sa Samaron nga nining Rina o gamitaho dayon ngadto sa mga kapulisan matod pa si biktima nga nahinabi ini ka kapulisan nga matod pa kini si Romeo giatake samtang naa sa Barangay Ilihan na Tabugon. Pagabot sa mga responding officers sa lugar sa mga insidente na sayran nga nadala kini si Romeo ngadto sa Cebu Provincial Hospital sa Dakbayan sa Bugo alang sa pagpatambal sa investigasyon sa kapulisan o ilang pagkikinabi ngadto sa mga angol nga mga biktima nasuta nga tuyo nilang giadto kini nga maong lugar aron makig-transaksyon matud pa sa illegal nga drugas kini nga Sabu samtang nakaparking sila daplin sa dalan sakay sa motorsiklo kalit lang nga matud pa mitungha kining duha ka mga suspek nga sakay usab sa motorsiklo og gipamusil sila sa mga daghang higayon human sa pagpamusil dali kami sibat kini nga mga suspek padung sa wa mailhing direksyon kining duha ka mga biktima padayon pa karon nga gitambalan sa ospital samtang gibrayon sa aga follow-up operation investigation sa kapulisan aron mailhan og madakpan kining mga suspek sa maong pagpamusil. Mga katropa, ayo kalimot pagtumarog sa Anton Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas inyong katropa. June 14 XFM News. XFM report. Bullseye. Santaon Vitamin C. Mabibili sa lahat ng mga butika nationwide.